Levitico 2. Kung may maghalad og pagkaon ngadto sa Ginoo, kinahanglan nga maayong harina ang iyang ihalad ug bubuan niya kiniglana og insenso. Unya dadon niya kini ngadto sa mga pari nga kaliwat ni Aaron. Ang pari magkuha og usa ka kumkum nga harina, lana ug ang tanang insenso nga gibutang niini. Unya iya kining sunugon isip pagpadayag nga kining tanan gihalad ngadto sa Ginoo. Kini usa ka humot nga halad sinunog alang sa Ginoo. Ang mahibilin sa halad nga uhay iya na ni Aaron ug sa iyang mga anak. Mao kini ang sagrado kaayo nga bahin sa halad sinunog alang sa Ginoo. Kung pan nga linuto sa hudno ang inyong ihalad, kinahanglan nga himuon kini nga walay patubo. Mahimong baga ang buok niini nga sinagulag lana o nipis nga hirag lana. O kung linuto na sa kaha ang pan nga inyong ihalad, himuha usab kini sa maayong harina nga sinagulag lana ug ayaw butang patubo. Pikas-pikasa kini ug buig lana sa inyong paghalad niini. Kung linuto sa kaha ang halad nga pan, himuon gihapon kini sa labing maayong harina nga sinagulag lana. Dad-a ngadto sa Ginoo ang halad nga linuto. Inig kadawat niini sa pari, dadon niya kini sa halaran. Unya ang pari mokuhag jutayng bahin sa halad ingon nga handumanan niini. Ug sunugon niya kini sa halaran ingon nga mahumot nga halad alang sa Ginoo. Ug ang nahibilin sa maong halad mahiadto kang Aaron ug sa iyang mga anak. Mao kini sagrado kaayong bahin sa halad sinunog alang sa Ginoo. Ayaw gayud tangig patubo ang imong halad nga pan alang sa Ginoo kay gidili ang pagsunog sa patubo o dugos ingon nga halad. Ang halad sa unang mga abot mahimong dad-on ngadto sa Ginoo apan ayaw kini ihalad diha sa halaran ingon nga mahumot nga halad sinunog. Asin ni ang tanan mong mga halad nga pagkaon. Ayaw gayud hikalimti ang pagbutang og asin sumala sa kasabutan tali kanimo ug sa imong Dios. Kung maghalad ka sa Ginoo sa unang mga abot, maoy ihalad ang bugas nga bag-ong ani ug sa ngaga kini. Butangi kiniglana ug insenso. Halad kini nga pagkaon. Unya magsunog ang pari og jutay nga bahin sa bugas ug sa lana lakip ang insenso nga maoy silbing magpadayag nga kini halad nga pagkaon alang sa Ginoo.